Gigarbo ni outgoing Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga nagbaton og usbaw sa sweldo ang mga empleyado sa City Government of Davao panahon sa iyang termino. Atol sa flag ceremony kagahapon sa buntag, uban ang mga department head sa local government unit kun LGU Davao gi-congratulate sa alkalde ang mga bagong napormotar nga mga empleyado. Gibutyag ni Mayor Sara nga dili man tanan empleyado mga plantilya apan naningkamot ang LGU nga magbaton og wage increase alang sa mga job order o contract of services. We increased the salaries of our contracts of service and job order personnel beyond the minimum wage set by the Department of Labor and Employment, ensuring that no personnel shall receive a salary of less than 10,000 pesos per month. Sa Hunyo 30, 2022, hingpit nang mulingkod si Duterte Carpio, isip vice-presidente sa nasod, diin gipasalig usab niini nga mapadayon ang nasugdang proyekto sa syudad sama na lamang sa high priority bus system kun HPBS. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.